Hello guys. Duwa tog skip the papas merong pizza. Ibilrag. Hala. Oh. Hala. May pizza diri kasayang. Ipang sesengin na lang pizza. Turn back now. Dili ko. Ano ito sa elevator. Hala. Si Bacon Girl. Your dome. Ala, wala yung kakabasa. Hala. Hello boys. Ito diri. Boom. Ng mga bodies. Tara! Mga bodies. Go back. He's here. Asa siya ba? Wala mo siya. I can see you. Hala! Puta. Naputa. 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 Okay. Kaya. Oh, it's just ka-easy pa. Easy naman ay. Okay, easy ra. Sa Manila, Q-box. Bago ka ng YouTube ba? Focus at sa itong YouTube. Hala. Kaya. Ay. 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 Easy. Mapunto ato ay. Okay, ready? Dom is coming. Hala. Hala, unsa ka diha, oy. Nakasamin bathroom. Lalala. Don't touch the cobweb. Cobweb. Swing nako. Diyan, suwayan. Hala. Nabalik man yung mga ulo. Ay, ha. Ay, okay. Nabalik pa ako bukog. Ay, ha. Suwayan ako. Ay. Ay. Kay mga kahala. Hala na, yan eh. Naaman na yan sa kuan, no? Carnival. Yes. May kitaan ni Bada. Ay. Dili din na may ay. Ala! Okay na at ha. So, wala na. Hala, gafog. Gafrog. O gafog di ay ay. Gafog yuyu. Kaya naman yuyu. Wala kang yuyu. Wala kang yuyu. He's here. Wala ka limpi sa tubig. He's here. Get to the vent. Asam ng vent? La. Wag. Ayaw! Okay na. Okay na ba yung putang bukong? You won't escape. La, you won't escape daw. No, ato mo na sa skip ako. No.
Nasa dari. Kaya na ba yung bukog? Find the core bars. Magsayo-sayo sila mga day. Core bars. Ardra. Abang core bars dong. Ako gamitin core bars dong. Okay. Ito na kwaon. O, diba? Shuyak ayo. Gulong ba? Gulong. Gulong. Bayay. Ara ta. Sama ni. Lai. Okay. Takan. O, diba? Shuyak ayo. Shen. Halay, panglaba yung mga bodies. Mga bodies. Lahang bodies. Ay. Abi na ko, kuan ba? Oh. Hala! Kuan ko sa mga bodies, no? Na, mga bodies. Hoy! Oo. Oh, diba? Ay, ito. Dome this way. Hop on. Dome this way. O kaya mapunta. Hala? Nakaan, batayo na kaysa? Kailangan sigulubong sa laba. Oh, nata. Hala! Okay. Hala, naanak punta diri. Asa man nila ni kinuha ang laban, no? Sa mundo ba, wala may laban kitaan. Ang botay. Ato sa may parkour na. Parkour sinako ni. Okay. Boom. Ay, hulong mo pagkog lakaw. Okay. Okay. Boom. Okay, ambak na ta. This way, ko. Wa lagi na muhang storya ay. Kay nata sa gawas na garbage dili na ipagnaway mga basura. Sa man wa ko sabot. Run o regular run. Na sa gawas sa picharoni. Dako kan picharoni no. Ari na ta. Sa manis, oy, di ko kabasa yun. So, nata sa forest. Ay. Oy, nade siya, oy. How cool. Kaya asa ta, eh. Lah. Okay, finally. Whew. Finally, Joda. Yes, finally. Maula na, hopefully nag-enjoy kayo. And don't forget to like and subscribe. Continue notification bell para ma-notify kayo if may bagong akong video. Yay! Nako, ano ta? Escape! Finally, na-skip na ta. So, bye!